Mga panultihon, Kapitulo 26. Ang pagdayeg dili angay alang sa usa ka buang-buang. Sama nga ang yelo dili angay sa panahon sa ting-init o ang ulan panahon sa ting-ani. Ang tunglo nga walay gipasikaran dili makadulot. Sama kini sa mga langgam nga sayaw nga mosaylo lamang. Kinahanglan latiguhon ang kabayo, pukaduhan ang asno, ug hampakon ang buang-buang. Ayaw tubaga ang buang-buang, sumala sa iyang kabuang, aron dili ka mahisama kaniya. Tubaga ang buang-buang, sumala sa iyang kabuang, aron dili siya magtuo nga maalamon siya. Ang tawo nga magpadala og mensahe pinaagi sa usa ka buang-buang, sama ra nga nagputol sa kaugalingon niyang tiil ug nangita lamang og kasamok. Ang panultihon sa usa ka buang-buang walay kapuslanan, sama kini sa mga tiil sa usa ka bakol nga walay gamit. Kung daygon nimo ang usa ka buang-buang, sama ra nga gihigtan nimo ang bato nga gibala sa imong tirador. Ang usa ka buang-buang nga mosulti sa panultihon sa mga maalamon, sama sa usa ka hubog nga nag-ibot og tunok nga diha sa iyang kamot. Ang mopatrabaho kang bisan kinsa nga buang-buang o palahubog nga iyang hikit-an, naghimo lamang kadaot sa tanan. Ang buang-buang nga mobuhat pag-usab sa iyang binuang, nahisama sa iro nga mukaon sa iyang sinuka. Mas may paglaom pa ang labing buang nga tawo kay kaniya nga naghuna-huna nga siya maalamon bisag dili tinuod. Ang tapulan dili gustong mugawas sa balay ug muingon lang, may leyon man gud sa kadalanan. Ang tapulan nga nagligid-ligid sa higdaanan, sama sa pultahan nga mag-abli-abli diha sa bisagra niini. May mga tawo nga naghinubra ang pagkatapulan, bisan gani sa paghungit sa ilang pagkaon. Ang taong tapulan naghuna-huna nga mas abtik siya kaysa 7 ka tawo nga makahatag og mga maayong katarungan. Ang tawo nga mag-apil-apil sa panaglalis mahisama sa tawo nga nanakop og irok pinaagi sa paggunit sa mga dalunggan niini. Ang usa ka tawo nga magtinunto sa iyang isig kaingon ug unya muingon nga nagkomedya lamang siya, nahisama sa usa ka buang-buang nga nagdula-dula ug makamatay nga hinagiban. Kung walay sugnod, mapalong ang kalayo. Kung walay libak, muhunong ang panaglalis. Ang uling maoy makahimog baga, ang sugnod maoy makapasiga sa kalayo, ug ang mga samukan maoy makahaling sa panaglalis. Lami kaayo ang libak. Gusto gayud kita nga mulamoy niini. Ang sulti nga dili matinud-anon ug naglilong sa imong gihuna-huna, nahisama sa dili maayong plata nga gihalop sa baratuhon nga kulon.
Ang tigpakaaron ingnon nagtago sa iyang pagdumot, pinaagi sa mga pag-ulog-ulog. Nindot kining pamation, apan ayaw siya tuuhi. Kay ang iyang kasing-kasing puno sa pagdumot. Mahimo nga taguan niya ang iyang pagdumot, apan makita sa tanan ang daotan niyang binuhatan. Ang mga tawo nga buot unta mulitag sa uban maunay niini. Ang mga tawo nga magligid og bato maligiran niini. Ang mga pulong nga bakak nagpadayag og pagdumot ngadto sa hingtungdan. Walay laing mahimo ang sulti nga dili matinud-anon gawas sa kadaot.